Mayong buntag mga bata. Ana kita sa atong ikaupat ka adlaw sa atong ikaduha nga semana. Nalingaw pa kamo sa inyong mga gipangbuhat sa mga nilabay nga mga adlaw? Maayo kaayo kay nalingaw kamo. Nalingaw sa ako nga naglantaw sa inyong mga nindot nga mga output. Howd naman di ay ang akong mga estudyante. Karong adlaw, bago na sad ang atong pagkatunan. Andam na ba kamo? Andam na. Kay kamo andam naman. Tara, magsugod na kita apan bago kini nato sugdan. Sama kaniadto, gihangyo po ang tanan sa pagtindog. Aron kita sa pagsayaw ug pagkanta uban ni Teacher Joven. Tara, manganta na kita. Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda, maliliit na ngipin, sarap kumain, bilang maliit nagsasabi, wag magsinungaling. Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda, maliliit na ngipin, sarap kumain, bilang maliit nagsasabi, wag magsinungaling. Nalingaw ba kamo mga bata? Maayo kay nalingaw. Ako usab nalingaw nga nagtan-aw diha sa inyo ha. Karong adlaw, bag-o na sad ang atong makatunan. Unsa kini? Ali atong tan-awon. Diha sa inyong module sa ikaupat nga adlaw sa buhaton nato kini tan-awa kinang mga larawan nga inyong makita. Diha sa mga hulagway istadihi kung hain diha ang angay buhaton sulod sa eskwelahan. Buntinga kini ug ipilit kini nganha sa kahon nga adunay porma nga star. Ug ang mga dili angay buhaton buntinga kini ug ipilit diha sa kahon nga may lingin nga porma. Diha sa dugang nga mga buluhaton sa ikaupat nga adlaw, aduna kitay mga balaod nga angay sundon diha sulod sa eskwelahan isip mga estudyante. Ali ato kining sutaon kung unsa kini. Kung diha sa panahon nga magklase si Teacher Joven, angay natong buhaton isip mga estudyante ang maminaw sa atong magtutudlo. Sundon kinang mga letra nga anaa dira sa kahon aron mahimo nimo ang pulong nga maminaw sa magtutudlo. Diha sa ikaduhang bahin, kung ikaw adunay gusto nga isulti kay ma'am or kay sir diha sa sulod sa eskwelahan, mahimong itaas nimo ang imong kamot ug moingon og excuse me ma'am or excuse me sir. Ato kanang sundon ang mga letra nga anaa dira sa kahon aron mahimo nato ang pulong nga itaas ang kamot kung adunay gusto isulti. Diha sa ikatulo, kung mahuman na ang ato ang klase, mamahimong mutabang ka sa pagpanghinlo ug pangpanghipos sa sulod sa eskwelahan. Ato kanang sundon aron ato ang mahimo ang pulong nga anaa diha. Ug sa katapusan, kung adunay mga buluhaton, humanon kini ug inig kahuman dili magsinamok sa imong mga classmates. Diha sa hinumdumi kini sa ikaupat nga adlaw, sa tabang ni mama ug ni papa, basahon ninyo ang mga pulong nga naa sa kahon. Inig kahuman, subayon kini aron mamahimo ang pulong ug pagkahuman kuluran ang mga hulagway. Diha sa pagsusi sa ikaupat nga adlaw, kung aduna kitay buot isulti o ipadayag, kinahanglan nato kining ipadayag sa sakto nga pamaagi. Timan-an nato ang upat ka mga importante nga butang. Una, isulti kini gamit ang saktong tono. Ikaduha, mugamit kita og mga pulong nga nindot paminawon. Ikatulo,
ipadayag kini og klaro aron kita masabtan. Ug ang ikaupat, dili maulaw nga isulti ang atong gustong ipadayag. Nakuha ba ninyo mga bata? Maayo karon sa tabang ni mama o ni papa, atong pagabuhaton ang atong mga buluhaton. Ug ang inyong mga output sama kaniadto ihatag o isa ni mama o ni papa diha sa ako ang Facebook account. Diha natapos ang atong pagtuon sa atong ikaupat ka adlaw. Nang hinaut ako nga aduna kamoy daghang nakatunan karong adlaw. Mingon na po si Teacher Joven. Ug babay, magkita kita sunod na pod natong panagtuon. Ugma pohon. God bless you.